tears and sorrows. I have the questions for tomorrow. There've been times I didn't know right from wrong. But in every situation, God gave blessed consolation, and my trials only come to make me strong. Happy Sabbath sa tibok nga kalibutan. Welcome kamong tanan sa atong S&S Media Ministry Cagayan de Oro City. Sa pagsugod, mag-ampo kita. Among gikalipay o Diyos nga miabot na usab ang laing adlawng igpapahulay. Salamat nga kami nakabaton ug timaan gikang kanimo nga ikaw mo'y among Diyos ug kami imong mga katawhan. Magapanalangin ikaw sa imong mga anak sa tibok nga kalibutan nga nagasubaybay ni ining tulumanon alang sa paglambo sa among espirituhanong pagkinabuhi. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Gusto na ko unahon pag-greet ang atong mga higala nga bago lang yun mi nakaadto dito. Pagkarindot kayo, gipapuyo mi sa ilang hotel. Diya sa Diplahan, Sambonga, Sibugay. The Heaven Suites. Salamat nga kami dito gipapuyo sa maong hotel. O buot ako magpasalamat sa magtiayon. Ang atong church elder sa Diplahan, Sambonga, Sibugay. Si Chris Hori ug ang iyang asawa si Dr. Joy Hori. At the same time, si Elder Chris Hori, board member sa probinsya sa Sambuanga, Sibugay. Og greetings usab sa atong mga kaigsoonan sa Sambuanga, Sibugay diha sa Diplahan na lungsod. Nga diha kami nag-whispers. O di usab na ako kalimtan ang home church sa akong asawa. Mauni ang lungsod din siya nagdako. Ang buog, Sambuanga, Sibugay.
So ang atong simbahan diha sa buong greetings alang kaninyong tanan. Ug nay usa nga gusto nako usab nga sampiton niyang pangalan kay nalipay ako. Nga atong Happy Family Seminar nga English ilang pagagabiton sa ilang seminar pinaagi sa Zoom. So salamat kayo Mary Jane Pascua Resines. Mary Jane Pascua Resines. Salamat. Ngayon yung gipili ang atong materials nga mo'y gamiton alang sa inyong Zoom. O di usab ako malimot di ay. Gusto na ko pasalamatan si Dr. Lalen Alfanoso, ang Health Director sa Southern Asia Pacific Division. Nag-imbitar ako na mag-asulti sa iyang division-wide nga seminar or whatever o sa ngalan ni anak. So, usa ako nga speakers o duha ang akong bahin. Salamat kayo, Dr. Lalen Alfanoso, akong balikon, sa imong pag-awag ka na ko na makapahat sa mensahe alang sa tibok nga division. Ang atong topic ko karon mga kaigsoonan, interesante kayo. Mubalik ako sa akong kinaham nga topic ko, pamilya. Ang uluhan ini, akong himog uluhan. Diabetic marriage. Pastor na abire kami noon nag-diabetes. Umuni atong iskutan. Pero moarita sa literal nga diabetes. Worldwide statistics. Naging undiha sa tibok nga kalibutan, adunay 425 milyones ka mga tao nga gidiabetes. Ug ang gidaghanon sa babae ug lalaki nga gidiabetes, mulabaw ang lalaki kadaghan kaysa babae nga gidiabetes. Naa sa tanang gidiabetes sa tibok nga kalibutan, 8.4% babae, apan ang lalaki 9.1%. Og unya nagingon ang statistics sa tanang gidiabetes sa tibok nga kalibutan, katunga ni ana wala magpa-examine og wala magpa-diagnose. Diyara may baloy og nagmasakit na. Og kung imong tanahon sa ginaganon sa gidiabetes, ang statistics nagingon matag-on si katao usa na ana gidiabetes. Seryoso ni. Matag-on si katao usa na ana gidiabetes. So magihap kag-on si katao ang usa na ana gidiabetes. Walay siguro og ako bag ikaw. So ingon ini ka ino nato kadelikado ang maong balatian. Pero nganong ako maning gihatagag ka uluhan nga diabetic marriage. Maminaw ka mo, basig na apil mo ni ining maong kaminyon. Ang teksto, nga atong paghatag-pagtagad. Unang Korinto 12:26. Nga gihulagway ni Apostol Pablo ng iglesia, ang mga membro, bahin sa lawas. May mata, may ilong, may dalunggan, may kumingking, etc., etc. O nagingon sa Apostol Pablo, busa, bisag usa ka bahin sa lawas, ang nasakitan, ang tibuok nga lawas, masakitan. Kung ang usa ka membro, gipasidunggan, ang tanang membro na pasidunggan. Ato ning isimplify, pinagi sa Pilipino na sinultihan, nga matod pa nato, ang kasakit sa kumingking, bation sa tibok na lawas. Akong balikot, ang kasakit sa kumingking, bation sa tibok na lawas. Muni, ang buti pa sabot ni Apostol Pablo, ngano nga kini ato manggigamit ng maong teksto alang ni ining atong pagtuon karon? Ano yan? What to on atas kami niyon? Adunay upat ka mga dagko nga problema sa kami niyon nga kung dili ni mo mahatagan og pagtagan, di ni mo ni mahatagan og sulbad, muguba
sa panimalay. Muresulta sa panagbulag. Four major problems. One is finance. Nagkabulag tungod sa salapi na issue. Two, nagbulag tungod kay lahilag religion. Three is problema sa ugangan. The fourth is sex. Di isa na ako natadugon o sagusa. Basta mauna ang upat ka mga major nga problema nga kung di nato mahatagan o pagtagad, muguba o panimalay. Ang balang kasulatan, nagatugot. Nagatugot sa pagminyo pag-usab. Nagatugot nga magbulag. O unya sa diyan nga nagbulag, makaminyo pag-usab. Ang usana na mao, kamatayon. Kung mamatay ang lalaki, pwede makaminyo ang babae. Kung mamatay ang babae, pwede makaminyo ang lalaki. Kaya ang kontrata, natapos kaminyo sa usa. Apa niya? Gitugot sa balang kasulatan. Mateo 5.32 na kung ang kaminyo nabulingan sa usa. Adunay pakighilawas nga gibuhat sa usa. Asawa ba kaugbana? Pwede magbulag o magminyo pag-usap. Ikatulo, nagitugot sa balang kasulatan, unang Korinto 7.15, nagminyo, ang usa dili matinuohon, o kining dili matinuohon, makigbulag. Kining matinuohon, nga gibulagan, makaminyo ni usab. Pero, dili nga nagminyo ang matinuohon, o dili matinuohon dahil, ang nibulag, ang matinuohon, sayop na, dili na, mao. Kung mubulag ang naa sa pagtuo, dili pwede siya makaminyo pag-usab. Okay? Di ko na elaborate kay ato na nang discuss sa dugang katinawan. Kato, Biblia. Arita sa gobyerno. Gobyerno sa Pilipinas. Kung ang kaminyoon may underage, tingali lalaki, tingali babae, uka silang duha, underage, nga nagminyo sila nga walay papiles nga ang ginikanan, nagtugot kanaigsoon. Voidable ang mong marriage. Walay pulos ang mong kaminyon. Kamunay mag-discovery, pilay panuigon sa lalaki, pinay panuigon sa babae, nga gikonsideran nga gikinanglan ang pagtugot sa ginikanan. Kamuna na na. Kaya kung mag-hiskutis, kung pagkunin ni Murakog Abugado, ang ikaduha, o tanawa, ang gobyerno may garantiya na pwede magkabulag o maging minyo pag-usab kung ang usa daot o pangisip. Ha? Maunang magtarong kita o kada, delikado na. No? Daot o pangisip ang usa. Na kada. Sa gobyerno na hinumunumi ha, kini gobyerno, di ni Biblia. Sunod, ang gobyerno na gingon. Kung ang pagtugot sa ginikanan, gipagig hokus-pokus. Tingali gipirmahan ni tal pulano dili ang ginikanan. Uka gilimbungan ang ginikanan nga way grado. Manong manang kining itamla ng imong kada kay kanang i-appeal ka namo sa investment. Oh, mutamla po di ta nga way grado. Pero di ay nagtugot na to nga ang iyang anak nga underage. Ang anak nga naapa, nasakop pa nga, nakinanglan o pagtugot sa ginikanan, napirmahan na di ay. So, kana, kung madiskubrehan, walay pulos ang kaminyon. Sunod, mga kaigsunan. Kung ang pagtugot sa ginikanan o ka sa babae, gipaagi o puwersa, no? Gihulga, o kaha, gihubog una ang ginikanan sa babae na impluensyahan o inom o gunya na kapirma o ka na kathamar kana ang kasal walay pulos. Usa pa? Niya, bate mo? Kung ang lalaki o babae, wala ko kibalo kung naabay babae nga impotent. Kaya ang babae, ang issue da, frigid. Frigid sa ato pa. Mura ba siya anestesyahan?
nga bisag dumugon di gyud mubatig ka sakit. Mo na gitawag frigid. Okay? Apan ang lalaki sa akong tanaw mo ning impotent, impotence. Now, nagminyo mo wa ang lalaki magsaba sa babae nga siya impotent. Kana walay pulos kung mureklamo ang babae. Pero kung ang lalaki nagingon na babes, kasulong man ta, pero mutog ang kunay mo, ako impotent. Pero mo ingon ang babae, sige lang, bahalag impotent, magbinyo ta. Okay ra na. Pero, huwag ka magsaba na diskubrihan sa babae na kung saan naman eh, duha na kabulan, tulo na kabulan, upat kabulan, huwag yung paghitabo. So, tanawang ka na. Kung ang issue ang lalaki mo impotent, nawala, pwede. Pero wala gibutang na kung ang babae frigid, pwede ma guba ang kasal, kasaminto. Wala. Kaya ang frigid, pwede man ka makapadayon sa iyong mong sexual activity. Di lang bubati ang asawa. Ang lalaki ang problema. Di mo andar ang iyang lawas nun ng panginahanglan. So kana mga kayo, hinumdumi nga kining tanan nga akong giskutan, ang gobyerno mo ay nagtugot. Para ang Biblia ang gitugot, maurag yun to. Nga itong naisgutan. Okay. Napag yun, ikaw nung. Sexually transmitted diseases. Pwede maguba ang kaminyon o magminyo pag-usap. Kung ang lalaki nakatakod sa sexually transmitted disease, sama sa gonorrhea, syphilis o guban pa, kanaig song, ground for annulment sa mong kasal. Oh. Uka ang babae, maupod ang nag-transmit sa mong balatian, bisag asa niya na. Ang gobyerno nagtugot niya, hinumdumi ng gobyerno kinahadili Biblia. Ang Biblia o ang gobyerno adunay mga panghitabo nga pwede magbulag o magminyo pag-usab o galing lang kung na kay katarungan sa pagkikbulag, nag-grant sa Biblia, na kay katarungan, nag-grant sa gobyerno, ang sunod na requirement mo, magpa-annul sa maong kasal. Setting ni sa Philippines. Di ko manginlabot diyan sa ubang nasun. Sa Philippines. Kini. Kaya na kailangan o annulment. Sa ubang mga kaigsunan, divorce lang. Pwede na ka magminyo sa pag-usab. Ang Pilipinas, walay divorce. Mo inundan, i-annul. Minuto si ipakawalay, bili ang maong kaminyon. Okay? Balik ta nga nung ginganla na kunig diabetic marriage. Abi ninyo, dugay na ni nga mga thoughts nga gihatag sa ako sa suod na ako nga doktor. Buhi pa to si Dr. Livy Pagunsan. Nag-iwan siya sa ako, Pastor, bantay gyud ang sugar level ninyo. Kaya kung ma-diabetes ng tao, tumoy na lang sa buhok ang dili hilabtan sa diabetes. Kumabadok o sa oo. Bisag-asa lang ni Ana nga parte sa lawas tao, maapektuhan, diabetes ra hinungdan. Tumoy lang sa buhok ang di mahilabtan sa diabetes. So karon nag-research ko, unsa katinood ang giingon ni Dr. Livy Pagunsan. Tanawa, gipatindog na to diha sa chart ang tao. Kanang kilid-kilid, walang tuo, nga dunay label ni Ana, mo na mga sakit nga madawat sa tao kung siya dunay diabetes. Epekto. So tungod sa kagagmay, ato ning putol-putulon. Muna ta sa ulo. Tanawa, ha? Tanawa! Ang gingon ni Dr. Livy Pagunsan, tumoy na lang sa buhok ang di mapiktuhan. Kung ang tao adunay diabetes, may risko sa stroke. Iksoon tungod kay dili ko, doktor, di ko mo elaborate. Kanalang ako. May risko sa stroke. Ogon niya, kanunay siyang uhawon o mainom. Dayon, ang iyang gininhawa, murag kumot o asukal. Uy, kakuyaw ba niini mga kaigsunan? Ogon niya, sa pikas gabahin,
nagingon nga ang tao naay panahon nga maabot siya nga malipong. Ug unya ang iyang mata maapiktuhan, di na kaya siya makaklaro. Ug ang diabetic nga tao kasagaran kung mata ang maigo, ang iyang sakit cataract or glaucoma. Sa akong gingon, di ko mo elaborate sa matag balatian. Kanang kutubra sa atong masabtan. Tara, dapit pa na ang staas sa ulo. Okay. Paingon tayo sa ubos. Ang tao nga doon ay diabetes, doon ay risko sa heart disease. Ug unya, dali siya kapuyon. Dawa siya'y kadasig maglihok. Ug ang iyang pankreas, dili na mo function. Kaya ang pankreas mo na factory sa atong insulin. Kaya kanang insulin mo na hormone na mo ang mo-convert sa atong sugar na mahimo nga enerhiya. Busa na daot ang pankreas o mo'y factory unta sa insulin. Sunod, adunay risko sa infection. Madali siya ma-infected. Ugun niya, mo resulta sa high blood pressure. Ugun niya, nagingon, adunay resulta sa gastroparesis. Ako lang na-explain gamay. Bisag dili ko, doktor. Kaya na may explanation na. Ang gastroparesis, mga kaigsunan, ang imong gikaon, galingon ka na sa atong tungol, dugay ka na muus-us pa ingon sa ubos. Sa tinai. Unya des, tanay, dugay usap ka na. Iit sa puwera. Mahinungdan nga ang tao, ha? Mubuto ng tiyan. Unya, murag magkalipong kasukaon siya o guban pa. Okay. Sunod, tanaw, Ison. Sunda ko ninyo, aron yung masamtan. Nga nung nga gitawag, nga nai gitawag na to nga diabetic marriage. Sunod, derinita stil. Sa ubos, pengon stil. Magsigig pangihi. Unya ang mga tubo sa atong dugo, madaot. Ugun niya ang atong ihi, daghag protina. Kaya di ay ilhanan ka na nganong daghag protina tungod kay ang atong kidney na apiktuhan. Ugun niya doon ay gitawag kichwa sa ode, kichwa sidosis. Ang kichwa sidosis, mga kaeksyon, explain ako gamay ha, kutub lang sa akong mabot. Tungod kay di naman ma convert ang glucose paingon sa energy kay wala na may insulin, ang atong lawas mugamit og lain mga hormon, lain na nga hormon, dili na insulin. Og paggamit na nga laing hormon, nan ang acid nga yang naproduce makahilo sa lawas sa tao. Mao ra patagla para pa. Kay mo na gingon ni Dr. Livy Pagunsan sa diha nga buhi pa siya. Tumuyo ra sa buhok ang di mahilabtan. Ari tagla pala pa? Oo. Makaunsa ko no? Nerve damage. Munang di nakakaayo makabati. Nayoban, bisag kalayo ang natumban. Di na mo bati. Masunog ang telo. Kay balo. Sunod, foot problems. Mulagum. Kaya ang sirkulasyon di na mabot sa ubos. No? O gunya, gita, dry, cracked skin. Ang iyang panit ng uga, mangliki. Now, kung imong tanaw ni Son, sumadahon na to. Ang damage sa diabetes sa lawas tao is from head to foot. From head to foot. Gekan sa ulo, paingon nga to sa tiil o lapalapa. Karon, nanong ako nang gidala? Tungod kay, dysfunctional marriage is like diabetes. It affects all. Akong gihulagway kaninyo ang epekto sa diabetes, dili ingon nga doktor, apan ingon nga pastor. Kaya akong giparalil ang epekto sa diabetes nga mulukop sa tanang bahin sa lawas tao na ako magayong kaninyo. Ang wa magkadimaong nga kaminyoon,
ang nagkawatak-watak nga kami noon, ang nauyog nga kami noon, ang nagkabulag nga kami noon, sama ra kini sa diabetes, muapikto sa tanan. Unahon ako sa pag-ingon ka ninyo, mga kaigsoon. Kamu nga dunay problema sa kami noon, kiningawali. Wala ni magdugang og kasakit sa inyong mga kasing-kasing. Dili ni tuyo nga atong sungugon ang maong kahimtang. Dili nato tuyo matud pasinultayan sa mga Cebuano nga atong kulikagon ang samad, mga kaigsoonan. Please, you understand. Wala ko magbiay-biay sa mga magtiayong nga nanagkabulag. I sympathize with you. Wala ko magbiay-biay. Wala ko magpasakit kaninyong apat. Gusto na ko buhatag tag-warning ni atong giuyog pa ang ilang kaminyon. Akong balikon. Ang kaminyon nga wa na magkadimao. Ang kaminyon nga nagkawatak-watak o nabungkag o na nagbulag. Ang epekto nini murag diabetes from head to foot. Nga nagihon si Dr. Livy Pagunsan, tumoy ra sa buhok, mo'y dihilabtan sa diabetes. Busa karon, ang akong proposition mao kini. If there is a diabetic person, kini, nag-injection na siya insulin, siya rega injection. So ang akong proposition ay, if there is a diabetic person, there is a diabetic marriage. Ako malikot. If there is a diabetic person, I am convinced that there is also a diabetic marriage. Pastor, sa unsang paagi? Niya. Ang epekto sa kaminyon nga nanagkabulag, kaminyon nga bisag wa magbulag apat sigig away mga kaigsoonan. One, musuffer ka og emotional pain. Kasakit sa imong gibati. Ang imong gugma, gipanamasta, masa na imong gugma, gilimbungan. Ngulungul og ngut-ngut ang imong dughan. O gonya, mubati ikaw og kaulang. Embarrassment. O sa pa, maapiktuhan ang imong trabaho. Dili lang trabaho maapiktuhan, ang imong negosyo, mga kaigsoonan, maapiktuhan. Believe me, basta mauyog ang panimalay. Kaya naapiktuhan ang trabaho, naapiktuhan ang negosyo, naapiktuhan ang paninapi. Oh, maapiktuhan paninapi. Pagbulag, magbahig butang. Oh, unya sa binahay na iragyod, kanunay alkansi ang bana. Mauna magbantay mong mga bana, no? So, mapiktuhan ang finance. Kaniadto, duha pa mong nakita, kamaron, iyahay na. Kumusta ang mga kabataan? Okay, sunod. Ang mga kabataan, napiktuhan. O ang espiritu, hanon natong pag-alagad. Di na ako interesado na ining abahin ang atong espiritu, anong pag-alagad. Mapiktuhan. Maong ang diabetes, makapikto sa tanan. Ang kaminyon nga wa magkadimao, akong gitawag all-in-one effect. All-in-one. Tanawa. Mapiktuhan ang iyong emosyon, spiritual, social, intellectual, physical. Tanawa, Ison. Tumoy ra sa buhok ang wa maabot sa maong diabetic marriage. Ang imong emosyon, ang imong koneksyon sa Dios, ang imong koneksyon sa isig katao, unya ang imong pangisip. Di nakabrayat, bugo ka nilang panahon na pataka lang ka o desisyon. O ang imong lawas, mapiktuhan, magsakit ka o bisagunsa na lang nga balatian. Believe me, brothers and sisters, diabetic marriage is all in one effect. Nag-research niyo ko, aron di ta magpamataka bitaw. So niya ako na-research, gikan sa article ni Ryan R.M. nga naguluhan, non-resident fatherhood and adolescent sexual behavior, a comparison of siblings approach. Iyang gitunan, kanang nagbulag na mga kabataan to asa inahan, wala sa amahan.
Ugunya yung nakita nga doon ay picto na ini nga pagkadako na bata, adult na, adun ay sexual behavior nga lahi. Ugi, okay, akin yung gikumparar. So, ang magsunod-sunod ini, gikan kinikan Ryan RM. So, di na ko mugingon, gikotlo na ko. Basta mo niya ang akong gipasikaran. Nagingon siya. When parents divorce, children are also more likely to suffer emotionally. Dili lang di ay, kaya nga man o ginan, mo'y emosyon nila nasakitan, pati ang mga kabataan. Paminaw ka mo. Children of divorce are more likely to experience negative feelings, lower self-esteem, behavioral problems, anxiety, depression, and mood disorders. All in one, ang bata sa nanagbulag na magtiayon, may negatibo nga pagbati. Kanunay supak. Ha? Kanunay mulapas. Ug unya, mubo ang pagtanaw siyang kaugalingon. May iyang behavioral problems. Di ni mo masabtan. Karon murag buutan, unya taod-taod, gisapot. Ha? Karon labing-labing siyang uyab, taod-taod, hindi na ni mo masabtan. Anxiety. Mga kagulanan o mga kalibog, depression, mga kagulanan, mood disorders, it's all in one. Nagingon ng research, not Pastor Serrano, nagparensya, research had documented that parental divorce or separation is associated with an increased risk of child and adolescent adjustment problems. Maglisod ang anak mo adjust sa environment, sa higala, o sa bisag-usa. Moapikto, lower grades and school dropout. Mapagka-bright nga bata. Sa diya nga nakamatgo na siyang buot. Ngayon nga man, o ginandi ay, huwa na magkadimawang ilang relasyon. Ang iyang grado, nagkakausos. Undang. Disruptive behaviors. Madali bubuto, gamay nga butang, suko. Conduct and substance use problems and depressed mood. Magulanon siya, mga kaigsoon. Nagparayon. Adolescent and divorced parents are more likely to engage risky behavior such as substance use and early sexual activity. Sumala sa mga survey, nakita nga ang anak sa mga nanagbulag nga amahan o ginahan muadto sa bata. Sabi ni, ang mga bata sa mga divorcee daghan ang muapil sa mga druga. Ugo niya ang sige yun, early sexual activity. Pastilan, wapang madalaga, tuan ang kundat na. Wapang maulitaw, tua, nanay uyab-uyab, monig soon ang maunga gingon sa maong pagtuon. Og nagayon din in the United States, adolescents with divorced parents drink alcohol earlier and report higher alcohol, marijuana, tobacco, and drug use than their peers. Mas daghan ang nag-addict para hubog sa mga anak na nagkabulag ang mga ginikanan. Please, mga ginikanan nga naamoy problema na ini, pardon me. Kay walay mga pastor nga mangahas pagwali nini. Kay mangluod manggood mo. Pagkasunod sa Sabado, di naman mo magpakita. Si Pastor Serrano, wa ni magkinanglan o daghan na mamati ang ako lang ang prinsipyo mo'y akong ikapadayag na tusoban. O sa pa, adolescent whose parents divorced when they were 5 years old or younger, where are particularly high risk for becoming sexually active prior to the age of 16? Pagtuon kini, isoon. Gihimo ang kinig study. Kung managbulag ang ginikanan, ang amanog ang inahan, sa ilang bata nga 5 pa katuig, ang panunig yun, uubos pa. Pag mudako na kana, dili pa moabot ang iyang puberty, mga kaigsunan, nakipag-sex na.
Below 16-year-old, active na ang babae o lalaki makipag-sex. O naging o din eh, separation from fathers has also been associated with higher numbers of sexual partners during adolescence. Niyang kulba din eh. Naging o din eh. Nga kung ang amahan, wala niya ng panimalaya, kaya ang korte kanunay man ang inahan yun, mo'y grantihan o custody sa mga bata. So wala amahan. Naging unang survey, ng anak ni ini nga wala diha ang amahan tungod sa panagbulan. Ang anak ni ini, kung madako na, bisag minyo na, daghang pagkabit mga kaigsoonan. Mauni ang survey. Ang ako igsoon, mo-address lang ko sa mga Pilipino. Na ako'y lulan sa mga Pilipino. Di lang ko mo istorya na yan ng uban ng nasyon, kaya dili manguna atong kultura. So ako mo istorya ka ninyo. Mauni ang ako na panidan. Kita ang mga Pilipino nga magtaayon. Dili pa kita ready nga musagop sa kinaiya sa mga taga-Western sa diha nga managkabulag sila. Ang Western panagbulag, that's it. Ang Pilipino lahi. Niya. No. Ang Pilipino lahi, pag panagbulag diha mo ni, kung kinsang may custody sa mong bata, helabihang kadalo niya. Halos dili paduawon ang pikas. Kung paduawon man, na grabe, nakag-istrikto. No. Okay? Tanawa. Ugon niya, tungod kay ang bata na ka niya, iyakining i-orient nga ang imong amahan o kang imong inahan, depende kung kinsay nagkustodis bata, walay pulos, dautan, ingoni ini, ingoni ana. So ang bata nagtubo nga ang iyang amahan o inahan nga wadiha arang yun, super kamal dito. Sa diha ang amudako ng bata, diha na siya ma-confused. Maayo pa man itong gamay pa kay sultan, nga ang imong amahan buang-buang, okay na sa bata. Ang imong amahan, irresponsible. Ang imong amahan, mao kini, mao kana, mudawat pang bata, pero pagdako sa bata, mga kaigsoonan, di niyang problema. Mag-confuse ang bata. Mag-confuse ang bata. Nga nung nagingong ko, nga kitang Pilipino di pa ready mudawat sa estilo sa Western. Nga naman, kaya ang mga taga, mga Western nga mga tao, ang divorce, gihimo na nilang way of life, estilo na sa kinabuhi. Sport sila kayo. Tanaw ra, akong anak na yun ako pa. Basta na, lain na yun na rin. Nga naman, nagbulag ang asawag bana. So ang bana, nagminyog lain. Okay. Nanay pamilya. Karoon ang asawa, nagminyo. Pagminyo sa asawa, sa ikaduha nga bana, gimbitar ang ex nga ugangan. Gimbitar po ang ex nga husband, kauban siya ng asawa. Nitambong sa kasal. Nag-congratulate pag yun. Ha? Makaya na nato mga Pilipino? Tanaw ang Pilipino igsoon. Once magbulag, malisod na maghigala ang asawag bana nga managbulag. Mahimo na silang kaaway nga mortal, hangtod silang lubnganan. That is why I am appealing to you. Kay kita nga Pilipino nga mag-apil-apil niya ng bulag-bulag mga kaigsoonan. Dili tayo sport makigbulag. Tanaw, inigbulag, tanaw, magka-ay-to-ay pa ba ng amahan o ginahan? Wala na. Wala. Mortal nga kaaway. Mortal nga kaaway. May akong gitambungan, ako ang speaker sa maunga funeral. Oo. Nagbulag ang apo ni Adtong Maong Gihaya. Nagbulag. Unya kay ang babae, maumay, apo ni ining namatay. So, to, dito. Ang bana igsoon, suod man ni Adtong Maong Apuhan, no? Ni Tambong Pironi, aras gawas. Akong iatuan siya, ko nila isulod-sulod. Di, gin mo sulod. Dali, ako ang bahala. Sulod dito, huwag gin mo sulod, mga kaiso. Mortal nga kaaway. Magbinumbahay pa sa Facebook, magdinautay. Mo ni ang dili nato kaya magbuhat ni kay kitang Pilipino
tamnanay og kawayan mga kaigsoonan. Ang bata, mo'y masakripisyo, makonfuse ang bata. Na ako gitawag the parable of Filipino separated couple. Di na ginisikanan.